Mga igsoon ko diyan ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Karon mga igsoon aduna na puday kitay paambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So ang atong pagaisgutan mga igsoon about kini sa atong mga kaparian nganong dili minyo. Ug matud pud usab sa atong mga pinalangga nga mga dili katoliko nga so nganong kanang pare dili minyo ug kanang ang atuang unang Santo Papa o si San Pedro is minyo man. Mga igsoon to si San Pedro mention ka wala pa sa gipili sa Dios minyo na dayon siya mga igsoon. Ug din ang mga kaparian sa una mga sa unang panahon time ni Moises mention so minyo kayo to mention so pero pagabot ni Kristo mention so mato din ha nga kabubuton ka na sa Dios nganong dili niya o nganong dili minyo ang mga pare mention tungod kay atong basahon mention din na sa 1 Corinto mention so kabubuton ka na sa Dios dili ka na kabubuton sa mga kaparian. So atong basahon mention para malinawan na to, masabtan na to mention nganong dili ni sila minyo gani ato ang mga kaparian. Kay mismo nga atuang Ginoong Kristo wala man nagminyo. So mao na ang iyang sumusunod usab para dili usab mangbinyo og dili sila mabalaka. So atong basahon mention na para mas masabtan. Sa 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 32. So 32 hangtod sa 34 mention. So atong i-highlights para mas maklaro. So nga nakaingon ri buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tao nga dili minyo magtagad sa buwat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutan nga magkalibutanong mga butang kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. So busa babae nang iyang pagunaw na ang babae nga dili minyo o ang sa ka dalagang puti magtagad sa buwat sa Ginoo kay buot siyang mag-alagad maghalad sa iyang lawas ug espiritu apan sang babae nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang kay magtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana. So mao matud dinhi mga igsoon nga sa 32 pa lang mga igsoon nag-ingon diri buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. So kabubuton sa Dios may igsoon ang tao nga dili minyo magtagad sa buwat sa Ginoo kay maningkamot man siya. So maningkamot maningkamot siya sa mga pagpahimuot sa Dios mo ang taong dili minyo apan katong minyo may son magkapuliki man siya sa pagpaningkamot nga ang iyang asawa mahatagan og maayong panginabuhi o ang iyang mga anak may son sumo kana nga ang Dios mismo nagbuot nga nganong dili minyo ang pare para ang ihang sarili o ihang focus lang jud ang pagpahimuot sa Dios mga igsoon. Usab mga igsoon aduna usab kitay mabasa dinhi nga kabubuton gayud sa Dios mga igsoon. So atong basahon usab mga igsoon kining sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 12. Atong basahon mga igsoon para masayran sa tanan kung nganong dili gayud minyo. So kabubuton jud sa Dios mga igsoon nga dili magminyo ang mga pare. So nga nagaingon dinhi mga igsoon kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang uban mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataw sila ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios sabta kini og kon makasabot kano. So ang nganong dili minyo ang atong mga kaparian mention tungod kay kabubuton ka na sa Dios ug matud dinhi mga igsoon nga bulon ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios mention. So mao kadto mga igsoon nganong nganong dili magminyo atong kaparian.